Exposition of the Divine Principle Diagram Lecture Manual for 1 hour lecture. Maayong adlaw kanatong tanan. Ako si Cecil. Akong i-explain karon ang Divine Principle. Ang atong himuon ani, ang atong slides naka-English pero Bisaya lang siya. Unsahay mag-Bisaya, unsahay mag-English. Kabalo ko nga kasabot pud mo og English pero trying hard po ko diri nga Bisayo na ako ni siya. Anyway. So, ang divine principle usa ni siya sa mga kinahanglan natong masabtan samtang buhi patas kalibutan because it covers even sa atoang what will we do para sa maayo ang atoang kinabuhi diri sa kalibutan ug maayo pud ang atong kinabuhi dito sa laing kalibutan. Okay. Unang-una, atong basahon ang life course ni True Parents. Okay, giunsa ni siya pagka palag niya ang divine principle. So at 16, I had a mysterious experience. In the morning of Easter, after I made a long tearful prayer, Jesus Christ appeared to me and gave me many revelations and teachings. So 16 years old pa si Reverend Moon samtang nagampo siya dito sa Mount Mudo sa North Korea because he is from North Korea. Na-appear si Jesus Christ sa iyahang tunga sa iyahang pagampo ug naghatag sa iya og mga revelations o mga bag-ong butang, mga teachings or clarification sa iyahang mga gipang-ampo because while he is praying, he is also asking a lot of questions. So yung mga questions na yon ah, ang uban gitubag ni Jesus Christ. He told me much about deep and amazing things. Dahil siya mga istorya sa iya ha. He said that God is grieved because of the suffering humanity. Masulubon si God kay ngano ang mga tao nagantos, naglisod. Okay. So kung sa panahon ngayon, panahon noon, nakita ni Reverend Moon nga grabe ang suffering sa mga tao. Labi na siya sa Korea, unyang Korea atong panahon na is nasakop pa sa Japan. So imagine daghang kaayong mga kalisdanan. Di sila kabuhat sa ilahang gustong buhaton because controlled sila and then daghang mga tao nga naglisod bisan pagkaon lang naglisod, di ba? Yan na. So kung nga na ang nahitabo adtong unang panahon, kaya nakita ni God nga tungod ana suffering ang mga tao, si God is also sad. Karon pong panahon na ang mga tao ba suffering pa ba gihapon or malipayon na? Sa tinud-anay lang daghan kaayo ang nagsuffer. So that means dili pa gyud pod malipayon si God. And he asked me to undertake a special rule. Pangayo ay gihatagan siya og special rule, na? Nangayo si Jesus Christ, ay, nihangyo pala, nihangyo si Jesus Christ sa iyaha nga mo iyang i-accept ang special rule nga ipadayon ang iyahang gihimo sa una on earth for the sake of God's work. Spiritual. In short, the spirit world suddenly opened before me and I could freely communicate with the saints. Mauna siya. Madto na open sa iyaha kung unsa ang spirit world o na istorya niya ang mga saints na matay na dugay panahon. In the quietude of a deep Korean mountain, I talked with Jesus Christ several times. So dili lang siya one time, no? Kadaghan niya na istorya si Jesus Christ. The truth revealed at that time forms the core of the unification principle. That was the beginning of the revelation. So, sundanan lang na daw siya sa mga revelations na iyahang nadawat. Ever since that special meeting, I have been conversing with the saints of the spirit world, including the living God and Jesus. So imagine that. Even si God na istorya niya. Little by little, God taught me the amazing truth. It was as if the morning sun was rising after a long and dark night. In this truth, I could see the dawn of the glorious new culture.
This special revelation based on the New Testament has the power to bring all the religions together. So kani siyang bagong kamatuoran nga atong istoryahan karon atong i-discuss karon na siya kakayahan nga mahiusa niya ang tanan nga religion. Kung dili man gud maghiusa ang mga religion, ang mga tao pod di pod siya magkahiusa, and then lisod ra gihapon kaayo kabuton ang kalinaw. Today, this revelation is called divine principle. So, mao ni siya, ang revelation nga na-receive niya, ang teaching sa divine principle. So, atong studyhan ug unsa ni siya dire, no? And I receive an order from God to spread the divine principle to the ends of the earth. So, actually, daghan na kay mga tao nga nakakat-on or nakahibaw na aning divine principle. So, because dili lang si Reverend Moon lang ang nagkuan, but many people are spreading already. So ang mga nakahibaw sa divine principle, ila pong istorya ang divine principle sa lain. So because this is an open source, anyone can access sa divine principle. Many people are already reading divine principle. So kamo ba karon pa ba mo nakabati aning divine principle? So if so, kung karon pa mo nakabati ani, please be open-minded kasi daghan diri ang bag-o nga bag-o nga kamatuoran. O kung daghan na mong nakamahuan nga kamatuoran, basig napuno na ng inyong ulo sa kamatuoran, maglisod ya mo og accept sa bagong kamatuoran o delikado na siya. Okay? The main branch of the divine principle are the principle of creation. So, na say to one, two, three. Okay, tulo ka basic nga chapter ang divine principle. Chapter 1, the principle of creation. So, mag-iskuta din ha. O saya, plano ni God sa tao o unsay plano ni God sa kalibutan. O nganong wala matuman ang plano ni God, manaistutan diri sa human fall. O unsay buhaton para mabalik ang giplano ni God, mana diha ang restoration or salvation. O ang ikaduhang pagbalik, second advent. Tapos, okay. Principle of creation, human fall, restoration, salvation, and second advent. Now we introduce one hour manual, which presents just the core content of the print, but there are other versions of the manual that more organized and more detailed. So, kani siya akong gingon 1 hour lang ni siya, pero dili ni siya 1 hour kay kung ako'y masurya, daghan manggod siya. Anyway, naay tay daghang mga divine principles seminar kung maka-organize tayo ng Divine Principle Seminar yung straight yun ba 1 day whole Divine Principle natay 7 days Divine Principle Seminar naapod tay 40 days Divine Principle Seminar 21 days Divine Principle Seminar and even tay 100 or 120 days Divine Principle Seminar. Okay, mao ni siya. So there are many divine principle lectures nga naa sa internet karon, nakatagalog kani ako ang Bisaya lang ni siya. Kaya ang akong mga silingan nga ako ang gi-bless last December, mao ni sila ang ako ang first nga audience ani akong lecture. So unang-una arita sa introduction sa divine principle. One, every person. Katang tanan daw, everyone is struggling to attain happiness and avoid misfortune. Mao jud na siya. Gusto tang malipay. Dili ta gustog mga dimalas or mga kagulanan sa atong kinabuhi. Di ba? So, ang kanang atong kaugalingon, unsaon man nato pagkalipay? Kung ang atong mga pangandoy matuman, ang atong mga pangandoy matuman, maab, maab, makabot nato ang kalipay. Okay? Kung ang atong mga pangandoy dili matuman, dili ta kaayo malipay. Pero kani siyang gitawag natog pangandoy or desire. People feel joy when their desires are fulfilled. So kaning keyword nga desire, desire. Oh, pangandoy or sabi ni sa Bisaya eh. Dili siguro pangandoy no. Basta desire siya. Lisod na. Sa atong kaugalingon naa kunoy duha ka opposing nga desire, evil and good. Naay duha ka hunahuna sa atong kaugalingon ug padayon ni siyang nag-aaway.
para makabuot ang kalipay. Kaning atong evil mind mo, kuan pud siya mohulhog pud sa atoa nga mobuhat og daotan. Ang atong original mind or kaning konsensya nato mutabang mo guide sa atoa para makabuhat ta og kaayuhan. So ingani ang nahitabo sa tao, naay original mind, naay evil mind. So karon kung ang atong kaugalingon nag-away dinha ang evil mind ug ang original mind, sige dihag fighting, conflict, paano nato makabot ang ato ang tinuod nga kalipay, di ba? So nganong naingani man siya ang tao? Within the self-same individuals are two opposing desire, original mind which desires goodness and the evil mind which desires wickedness. Nga na daw. So naay nag-contradict nga mga hunahuna sa ato ang kaugalingon. Sa ato ang kaugalingon ang ato ang original mind ug ang atong evil mind nag-fighting. Any being possesses as contradiction within itself is doomed to perish. So kung padayon ni siya nga mag-conflict din ang atong evil mind ug ang original mind, ang ato ang padulngan is distraction. Distraction or yan. Mm. So, nganong naingani man ang tao? Gibuhat ba ta para naingani? Eh, dili, no? So, ang tao is supposed to be ang tao original mind lang na ang naa niya. But tungod daw sa sala nga nahimo sa tao. Human fall. Tungod sa pagkasala sa tao, ang tao nagkaroon ng evil mind. Because of the human fall. Christianity sees the state of destruction as a result of the human fall. So, sa religious teaching, no, sa Christian, especially sa Christianity, kani kunong ang atong kaugalingon nga nung naingani siya tungod sa pagkasala. Okay. Dili ta originally. Gihimo nga naay duha ka klaseng hunahuna, evil and original mind. But tungod kay nagkasala, nahimo siyang ingana, no? So, ang tao naay gitawag og mind ug body. Duha ka aspeto, no? Nahunahuna, nahilawas. Consider from the viewpoint of the intellect, the human fall represents humanity's descent into ignorance. Tungod sa atong pagkasala, nahimo na nga ang tao nahimo nga ignorant internally o ignorant pud siya externally. Imagine that. People are composed of two aspects, diba? Internal and external, or mind and body. In the same way, there are two types of ignorance, internal ignorance and external ignorance. Mao po daw na, no? So, saan man para nga ang tao, ma-overcome niya ning iyahang ignorant internally and ignorance externally. Of course, kinahanglan nga makat-on, diba? Kinahanglan nga makat-on. Manang importante kay sa atoa ang studying, studying, studying. Oh, you hate study? Nako, malaking problema. So, we have to overcome the internal ignorance and external ignorance, no? But actually, through religion, ang ato ang internal ignorance, so napunan siya, ay napunan, na overcome. Nawala siya ang atong pagka-ignorante. Because religion teaches internal truth about spiritual, about God, yan, about compassion, yan, daghan kay mga itudlo ang religion. On the other hand, in order to overcome the external ignorance, ang science ni tabang pod og dako kaayo ni ana nga magkaroon tayo ng knowledge externally sa ato ang kalibutan, how the universe works, na external truth ang gihatag sa science. So kaning religion ug science importante kay ni siya sa tao para overcome nato ang mga ignorance nato. Humanity through religion has followed the path of searching for internal truth. And through science has followed the path of seeking external truth. Religion and science have seemed, in the course of their development, to take positions that were contradictory and irreconcilable. However, ang truth nga gihatag sa science ug ang truth nga gihatag sa religion at some point na ay conflict. Kay dili ma-explain sa religion
ang mga truth nga na na-discover sa science. Ug di pod ma-accept sa science ang mga truth nga na-discover sa religion. So that's why dako pagyapong nga problema maski na aning religion o ang science. Wala sila nagkahiusa. Mao na nga kinahanglan nga naay bag-o nga kamatuoran para mohiusa sa duha. Kay napakaimportante ang science ug ang religion. Di puwede man nga ang tao puro lang relihiyon, unya ignorante siya sa mga scientific things, 'di ba? Karong panahon na nakakuan na, naka-automatic na ang mga gamit. So, naa ko ro kay TV. Unya, di ka kahibawo mogamit sa remote control. Nya, di ka katan-aw og TV, no, mga palabas sa TV. Pero ang nahitabo pod grabe ka-advance sa science, but ang nahitabo ang internal aspect sa mga tao because they discard the religion. So, wala pod na-improve ang internal aspects. So, ang mahitabo ini dapat balance. Ang internal aspects o ang external aspects sa tao dapat balance. So, mao na siya ang ang mission sa bag-ong kamatuoran. Kaning asa may bag-ong kamatuoran? Mao ning divine principle nga atong studyhan. Na siya kakayahan nga hiusahon niya ang mga ideals ug ang mga gibuhat nila sa religion ug sa science. Okay? Para ma-realize ang gitawag nato og goodness. Goodness, kaayuhan, no? Ayuhan ang tumong og tuyo sa bag-ong kamatuoran. Kung ang tumong og tuyo sa religion kaayuhan, tumong tuyo sa science kaayuhan, pero kung di sila magkahiusa, tao ra gyapon ang mag-antos. Dapat maghiusa ang duha para ma-realize o matuman yun ang kaayuhan nga ato ang gipangita. Na? However, for humankind to completely overcome the two aspects of ignorance and fully realize goodness, which original man desires at some point in history, there must emerge a new truth. Yung kinahanglan nga bagong kamatuoran nga makahatag og link aning duha. So, a new truth which can reconcile science and religion and resolve their problems in an integrated undertaking. Okay? So, yan. Mm. Ang mission sa bagong kamatuoran nga iyang hiusahon ang mga religions, ideologies, and philosophies. Nga ang mga tao nga makasasala, ibalik niya sa posisyon, sa time, or sa state nga walay sala ang tao. Pwede ba yun? Pwede, no? The new truth should be able to embrace all historical religions, ideologies, and philosophies. So kanang mga ideologies, mga philosophies, dapat na hiusahon siya and bring them into complete unity among them. Kasi ganong namugna na siyang religion, ganong namugna na siyang ideolohiya, mga filosofiya, para gyapon na siya sa kayuhan. Pero kung di na sila magkayusa, mahimo na siyang way of destruction. Diba? Ngano man ang mga tao, ngano man ang na may gubat because of conflict of ideologies. Diba? So, dapat ang ideologies o ang mga philosophies o ang religion, hiusahon na siya. Okay. The new truth should guide fallen people to return to the original state. Pinaagi sa bagong kamatuoran, ang mga tao, kita nga mga fallen people, magiyahan ta nga mabalik ta diri sa ato ang original nga status. Okay. God has sent one person to this earth to resolve the fundamental problems of human life and the universe. His name is Reverend Sun Myung Moon. So, siya ang author sa Divine Principle. O, a while ago, before ta nag-start sa introduction, atong gibasa to ang life course. Sa iyahang naagian. Sa iyahang mga naagian and then anong gibuhat niya ang divine principle. Okay? Kung na may mga pangutana, you can put it in the comment section or you can message me in Messenger
Cecil Lopez diya sa Facebook, or you can email me. Pwede makita siguro ang akong email diya sa YouTube account nako. Daghang salamat. God bless you. And the next chapter is chapter 1, Principle of Creation. This is an amazing chapter. We can learn purpose of life, spiritual, and how God exists. Okay, thank you so much. Og wala saya karong panahon na introduction lang usa ang ato ang i-upload. Thank you. God bless.